Hi, CG. Hi guys, welcome back to my channel. At welcome ka na rin sa buhay ko. Hi, Lydia. Pila ila sa simong kaan. Isa man. Itag ba rin po ng division. May mag-mention ng division, di man. Oh, division, that's ma'am, kayo uniform. Di ba mga nakitas, ma'am? Bawal maka, ma'am. Aga live dek ka. Wow! Asa na sayo nimo sa Facebook? Sa hotel. Oh, basta sa Dio, i-mention, makita mo na. Hoy, naasa ka tong kuan ka barangay Kambuyo nga ni credits bitaw. Uy, nga na. Mo pop up magud. Bisan pag saan gikuan na. Makit-an mo na ni sa tatatan. Hindi nga bilis mamalbi nga yan ako. Credits, gidi. Sabi sa muingan sa nga. Live ra gud. Mazumapadag na mo tanawan niyang live. Kaysa ato naman tong group. As di-post nga kato sa Kambuyo kay tanan man gud makita dato. Except sa inyo mga project kay kita naman jud makakita dato sa page. Kanang kita upload din jo kita na makakita. Kaya dili lang ba jud kita sa inyo mga Private mo gud to, private. Carlo. ikaw ato na admin admin Uy, labot na kayo, maumawaw ko. Kasi admin sa Cambodia, di magpaila. Ako magud na. Ilam, kung ano, di man nagkaan. Galando na. Grabe, live, Mari. Ga-live ka? Wow. Let me see. Kuya magud. Wow! Naghan ko na sila admin. Sumato yung tutugan. apil lang gud siguro si kuya Di maklaro imong now. Hello isa ng cover. Ano mo day kwarto. Buwa. Nag-hygiene. Papicture ka. Pansay na pa ka na. Pansay, hatag sa. Hatag sa. Hatag sa. Dito oy ta mo manguha mo picture sa lain niya kanang Puta. dili nang kanang nanguha for example say Brad taon ka na Isu sa gym. Isu sa gym. picture or nanguha ka sa video ako himo i-credit ka sa mag Pagdali! Credits to the owner. kailan ako wala nakakita nakakita mo ka sa video or picture Naday. Tabang ko ba? kuhaan sa picture mo Kaya murag nasuko na si Jasper. Grabe ra ba na maka real talk? Makasakit sa dughan. Charot! Hi, how to sisters sa Sudan. Thank you for watching. Charot. Sakit bitaw sa dughan ganang kuan bitaw. singit-singitan Yan na, jud ang tao, my god. my god kasi Sakit tao. Abi ni mo hindi ako nasaktan. Pero kuya, pero masakit na yun. Charot! palo maghatag ga ano din ako Ay nga na din, no? ayan lagi boy hindi ka gusto makasain Nga na din, no? Nga na din. ay oh hindi na muli nang ban salamat katungwa tagyage karon mo balik sunod adlaw or tuig Kasi wa na to. sila Mari, man isa rin. de wala picture ang wa si Benedict si Edsel si Giovanni Janine. Janen Grabe, orang. Kasi na-miss sila. sila oh si Wala na kiyagi. Victim, major na. mana sila pwede na mo muli salamat oy tubig sa badani maminaw Kanaw, ma'am. Ma'am, di na may mamubo na. Mazara na pag wako gadag sila na. siha sa kawarin Ito. sabampi magdagan Ma'am. Ma'am. Uy, lapok na. So, then, the day may size kailan mo ako magtingog-tingog kay. Gatiniil na malagi kawin. Sa pagkain.
Brenda Sanchez isingina. Oh, see? Kalibas. Bato pagpad. Oh, hello. Pero ang daghan di. Charot! Loh, patay. Ang gabag na mo. Di paturo, di Kasi nagbidya na. Matarang, di pamandiay. Didadaran na dari. Ay, napa man pilo. Napa may mo balik. Di ba napay mo balik? Maugani dari. Butan magta. Bitaw. Unsa magkaroon pa? Napa da. Ganun sa kay sayang. Hoy tanam len. Kuan sa wait ko. Ngarapan ni bato. Mo ganang gihawa nila kay wa na mag. Ari des kilit susga jud. Ada na. Ari da ubos sa lagi lumang. Ano na? Pwede na. No, isa ka sundang din. Ano? Dahil tago. Nari ni tago. Na, nagibot anak ko. Sakit. Oo. Wala na may kakarisi po may gym. Confirmation. Irang mag-am. Dara karera dugo. Ang bawo to nga hula. Bawat 50-50 na to. Wa na to. di at ko ako. Kalusot baka to. Sunod na perto ka mo nila Janine. Sila ha. Christian. Bueno. Tamo naman kamo Janine, Giovanni. Naman kay kasuko mo tanan. Napaisa to lidak ko. Tamang grupo ka. Last na nimin. Ari da. Last. Ani? Ano, ubusan lang Giovanni. Si Kuan, malaya. Si Kuan. Hugas sana. Taganan noon. Bye, ma'am. Magkita pag tamag. Bye na bitaw. Nagkita na. Nagkita. Una mo pa mag-abot. Tawang taga din yan. Sabo-sabo. Di, gym mo pigayan. Ripo. Dito may agi. Sa RoseMarie, umanggad ni Dagi unom. Lapit na lang, hindi ka mabuhat. Asa itong ganyan nila nga picture? Itong tulo ka po. Gamitin sa atong assessment ko, no? Ay, katuruan. Dapat dito ko ano, dapat ka ng Photoshop. Photoshop dito? Pahay di lugar to eh. Ay, kila mo kadang editon nga, nag-merkana ta. So pwede na tayo ni picture mag t-shirt. Oh, sila naman. Ha? Isabot ta ganis at mo doon. Bito, Sabado. Karong Sabado ha? Magansa mo. Karong taday, kada sa litaman. Inig Bernis. Bernis mo ka. Hello, isad. Karong Bernis ha? Sunod. Ay sunod pa. Sunod Bernis mo ka. Katong chance na lang Lunes taman. Taman ra pagtas. Bernis. Wibis. Wibis ra. Wibis ra. Lunes to Wibis. Ay di ka aman. Lunes ra ta. At sa magita. Bito kay nice magnay mga ideas sa uban.
Assessment na to, gamiton. Mo picture. Hagna. Hagna. Amo may giuan. Mo mag-require mag kay parang manice ag kuan effect ba? Asa katong sa pangalan? Regatula. Mahal ba nang mo tuwan? Hindi mo rong naong. Tagpila tulo ra makakato ka buok. Diya ada mo paano na ba? Ugay mo picture ta. Ramasula we? Riga. Riga tuna. Ang ramasula kay tagbilaran mo. Bahong, ano ron ka ng Riga kuan tuna. sa kumay bitaw? Unahan Ng sa. green. Pesado. Diya katong may 555 mo. Tuna. Tuna na na. Tuna. Ni ko ba? Tuna na bitaw. Pagkabuti mo. Okay. Sumuka. Kinsang joke. Si... Oh, alright, ja. Oh.